Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan. SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan. SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay. Ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, usa ka maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na pod nining atong hugyawan sa SED Panyawan. Kauban gyapon nimo si Mr. Panyawan and si Sir John alang nining atong knowledge power sa ato ang hugyawan. Usa ka tulumanon og segment sa ato ang shall we say like usa ka segment sa ato ang tulumanon nga diin maghahatag kami og dugang information, dugang pagpasabot ug usab dugang paghatag og idea ug unsaon nimo malikayan or baka matabangan kanimong lawas nga matabangan nimo nga ma-heal kaning pinagi sa ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Bueno mga igalag igsuon, anya na po si Sir John alang sa ato ang knowledge power. Sir John, maayong adlaw kanimo. Yes, maayong adlaw kanimo Sir Rick no. Sa tanan natong mga tigpaminaw, kumusta kamo tanan diha? Sa atong mga listeners karon si Sir John atong igsuon nga medyo aduna na gini siya taas-taas nga kasinatian when it comes to health. Gumikan kay has been being nag-serve sa ato ang community nga makahatag yun og dugang pagtabang o pagpasabot kanato may tungod sa mga nagkadayan nato mga problema sa panglawas. Bueno karong adlaw Sir John atong pag-isgutan kining sobrang pagdako sa timbang. Adunay pagtaas ang number sa mga tao sa mga Pilipino karon aning ginatawag natong obesity. Kung imong malantawan sa ato ang mismong mga datos nga nagubay-ubay no ang mga kaigsunan natong nagpangidad og 30 anyos pasaka ang aduna nay medyo pagkasubra sa gingbong aton no kining ginatawag natong obesity. Matud pa nila dakong factor ang kaning pagkahilig sa mga pagkaon sa mga fast food chains, pagkahilig sa mga matamison nga mga klase sa mga pagkaon, and of course makahatag po og pagtabang kanato kining daghan nga mga selebrasyon nga anaa sa ato ang mga kalendaryo diri sa Pilipinas. Kay kung imong basahon Sir John ang mga activities no gikan sa fiesta, birthdays, mga daghang kay mga klase sa mga okasyon ang makahatag og pagpasulabi sa pagkaon sa mga individual luminagid kaning mga nagpangedad og 30 years old and above. Tagay ko idea Sir John may tungod aning obesity. Makarelate tong punta na no kay ngagi po dako tag-weight no may mga 30 na pud plus mga nana guys. Pero anyway kaning atong obesity man good no Sir Rick no usa ni siya ka kuano sitwasyon no na sa usa ka tawo no kay tungod ang usa ka tawo magud moag pag once nga namagud tay sobra-sobrang pagkaon no o kaning consumption sa bisan unsang pagkaon no natay dili kontrolado ang atong ginakaon taas kaya ang risgo nga naga-store ta og sobrang mga weight o tambok no dili lang magud sa actually tambok yun no kay tungod kay pwedeng mahimong mo increase ang yahang body mass through sa yahang bukog sa tubig no na yahang gina-consume sa katong tambok o katong mga nutrients no nga yang ginakaon. So kana no kaning tulo ka buok once man gud ang usa ka tawo dili na muhaom ang iyahang height no ang iyahang katangkaron dina sa iyahang kabug-aton dina nato masukat tong ginaingon nato nga obesity no. So katong usa ka tawo nga pag once nga ang iyang height is around like me no 171 no 171 centimeters o 5'7 no 5'8 tapos ang akong weight is around 100 kilograms kana siya dili na gyud na siya equal no. So mahulog ang usa ka individual once nga nay nana nga ratio no sa iyahang height ug weight
mahulog yun na siya na ginatawag nato na katong obesity o katong marker nga obesity. Sulti naman ako katong katong mga unsay rason ni ana, no, katong overconsumption, katong pagkaon, no, daghang pagkaon, sedentary lifestyle, katong dili ta mo wala kay ta ginalihok, no, di ta nagalihok kaayo, and katong bisan ang katong ginaingon nato na kanang dili ta matulog. Kay tungod kining atong dili pagtulog manggod nagahinay ang atong peristalsis, ang ato ang digestive system nagahinay na siya. So katong atong ginakaon pwedeng magdugang dito sa atong weight, no? Dili ato siya mabawas. Nya tapos na-reabsorb antod katong mga tambok, tubig og mga nutrients nga unta ato na malabay, no? Kay dili kinahanglan sa atong lawas, ma-reabsorb sa atong lawas which mahimong hinungdan dito sa pag-impede sa atong metabolism, muhinay atong metabolismo. So kana Sir Rick, no? Matud palagi nila Sir John kani kuno laging less nga lihok sa tao ang usapod kini nga dako nga factor nganong kining mga kasagaran nato mga kaisuna nagi pag build up sa ilahang kun dili manggali fats, pag build up sa ilahang timbang. Kini nga to mga kaisuna usab nga medyo matawag lang nato no nga kanang naga-work tibok adlaw nga gikan sa before 9 o'clock sa morning until 5 o'clock in the afternoon nga naa lang gyud sa iyang lamisa, no, nga Monday to Saturday gyud, and then pag human wala kay lihok, wala kay extra activity nga makapasingot siya, magahatag pud kini og problema sa timbang. Sir John, kaning pag-angkon ba sa obesity napud kani siya risgo nga makaangkon kita og mga other pa nga mga balatian? Actually, no, kung ang once nga ang usa ka tawo, no, duha man ka spectrum is ang weight manggod, actually di lang siya weight, ang katong health ba, physical, tawag nato ni ang mass index is a spectrum. The first ang first there is katong gamay kay ang weight, no, so katong malnourished nga gamay, no, katong wala kay siya ginakaon, plus katong pinakadagko tong obesity. So once nga na manggod ka ma-fall ka within the left and right, no, katong pinakagrabe na mga side sa spectrum like kaning obesity, taas gyud kayo ang risgo, no, sa imuhang sakit, no, labaw na ning sakit sa kasing-kasing, sakit sa atong cardiovascular system, ang ato ang hunahuna atong utok, no, tungod sa stroke, katong confusion, atong ang focus mawala na siya, no, and then katong syempre katong taas po kay atong risgo sa mga injuries. Likewise, pag dako maguta, no, mga natay obista, dako taglawas, no, o dali lang ta mabalian og tiil, prone ta sa injuries, atong mga bukog pwedeng mabuak o mabali tungod kay bukat kay ang atong lawas. So kana, no, Sir Rick, no, mga example lang na sa, no, sa mga risk, no, nga ato ang makuha once nga ang usa ka tawo, no, dili nagasubaybay o dili na niya gina-maintain ang iyahang body weight. So Munay ginaingon Sir John nga dili tanang dakog lawas o dakog timbang healthy, no, kay makahatag yun og peligro giday sa kinabuhi. Kini bang obesity Sir John hereditary ba kini siya? Actually naay mga portion no na ginaistorya in theory, no, nga pwede siyang mapasa ngadto sa atong mga anak. Apan ang isa sa mga clear out na sa science, no, o kaning sa atong health field, no, nga ang obesity is a lifestyle problem. So dili gid siya kanang naay mga time siguro, no, na mingon ta nga kung tambok ang ginikanan o mapwede niyang ang iyang mga anak pwedeng mahimong tambok sab, no, dagko kaayo. Pero, no, mostly ang nahimong rason sa mga ang isa ka individual masinati niya ning obesity tungod sa iyang lifestyle, kaning wrong na hunahuna, grabing kaon, no. Gusto nako i-clear out no, Sir Rick, no, one point lang is katong di ang kaning body mass manggod nato dili lang ni sa tungod kay nagakaon ta. Mabantayan ninyo ng kanang mga bodybuilders, kanang mga full muscle na gyud na, no, pero obese gyapon na sila, no. Kung once nga patay standing 5'5" tapos 250 pounds nga puro muscle, they are still obese, no? Nagyapon sila sa linya sa obese. Tungod kay ang muscle nila dili ang syempre kung tambok ang nagapabugat, no? Ang muscle nila mo mahinahimong nagdala sa density sa iyang lawas, no? Nagdala sa katong mass, no? Which mahinay ang nahitabo is
ma-prone gihapon ng mga dagko kay lawas no kanang mga muscle kanang mga bodybuilders, prone gihapon na siya sa mga problem sa heart. Prone gihapon siya sa stroke, prone gihapon siya sa aneurysm, prone siya sa uban pang mga balatian. So mo to ginusto na to mas pasabot sa mga tao no nga pag usay man gud ako na sinati man ginato na no kanang magstorya gani nga kana tambok kay na siya ana gud. So gusto na to mapasabot no nga actually dili lang na kana ano ang problem ni ana. Kinahanglan nato masabtan sa tanan no nga natay ideal body weight per height no na kinahanglan kabuton which mahimong marag ato ang shield no sa mga lain-lain pang mga balatian o atong taming no para dili ta masabtan sa uban pang mga balatian. Sa ato pagiday dili giday maayo nga magpasulabi sa ato ang gingbugaton. Mo na ginaingon kinahanglan nga mag-angkon sab kita og mas healthier nga lifestyle. Ilabi na gyud kining exercise, importante gyud kay kini. Kay dako kini gikatabang sa pagpakubo sa ato ang timbang. And of course, makahatag pud kini siya og pag-alibyo kung aduna manggali kitay mga problema pa sa kalawasan. Tagay pa kuno kami Sir John og mga pamaagi nga makatabang sa ato ang kalawasan nga mas madali ang pagpahiuli nato or kaning shall we say like pag-maintinar sa mas maayong panglawas. So, susama nimo no. Let's just like what you have said a while back nga medyo sakto kag kabugaton kaniadto. And pasalamat na lang ta kay medyo tungod sa imong pag-change sa imong lifestyle, dako kini siya og natabang sa imong kaugalingon. Tinuod to no, gusto nato na mapakuan nato nadaan sa to ang mga kaigsuonan no nga katong may balansa nila tong unsa tong ideal body weight sa ilahang height. So kinahanglan no kung unsa ilang height kuon pud nila magtimbang sila para aron na sila ay baseline data. Tapos siyempre no i-incorporate nato tong systemic na body weight loss no. So dili nato na gina-encourage tong moingon ta nga di ta mukaon naba uban mo ingon diet sila di sila mukaon o pila ka adlaw. So kana gina-discourage ato na tungod kay makakos naglain pang sakit like gastric ulcer o kaning GERD no kaning gastroesophageal reflux no disease o katong uban pa. Gusto nato makuano na ang gusto nato i-equalize ang ratio sa pagkaon ug activity. So kung the more na magdagan kag activity, magdagan ba physical na mong trabaho or nagig kay ginagahin nga time for exercise, kinahanglan ang imong kaon pod di-equal sad siya no aron nga ma-metabolize siya og magamit tong sobrang tambok o katong muscle nato kaunon nga tong atong mga tambok no nga which nahimong rason sa ato ang obesity. Like sa ko ang experience no ang atong paggamit sa said marketing products no nakatabang sa dito sa katong pag-increase sa katong metabolism no sa kong lawas. Tungod pag once nga nagataas ang atong weight manggod hinay pod mag-metabolize ang ato ang lawas, ang atong thyroid gland, ang atong mga hormones hinay sila no mag-secrete. So pinaagi sa tumar na ko no sa said Panyawan Plus mangustin no kining with antioxidants no nataas kayo og antioxidants sa atong lawas nga ay sa na produkto nga natabangan gyud yang katong pag-burn sa fat, pag-burn sa katong pagtabang niya sa katong pag heal sa to asa ko ang mga muscles no nga mo to siya nahimong hinungdan sa pag hinay-hinay gradual no nga paggamay sa ko ang lawas. So kana no mga igala no actually layo pa man ko sa kanang sa katong ideal body weight no apan ginapaningkamutan nato na no gamit ang atong mga produkto sa said marketing na natabangan gyud ko og ako mismo naga-testify ni ana no nga mapalayo ko sa risgo sa uban pang mga balatian labaw na ning diabetes o kaning cardiac problems. Okay. Bueno, sa itong mga kaigsunan diha nga doon na pa yung mga ginapanghambin nga mga problema sa kalawasan, timani kanon ay mga higalag igsoon nga makasandig na kamo sa atuang mga produktong herbal sa said marketing gumikan kay kanisiya na pamatuda ang makatabang gayud sa atong mga kalawasan dili lamang sa paghatag og pag-alibyo kundi paghatag mismo sa pagdepensa sa atong mga kalawasan. Bueno Sir John, wala naman kita igang oras ug panahon. Nagapasalamat ng gyapon ako sa kahigayunan nga nakauban kanamo and of course hinaut-on ta kaning atong mga listeners aduna na po'y nakatunan nining atong knowledge power sa hugyawan sa said Panyawan. Unta no nga nag-ubay-ubay pud gyapon ang ilahang natun-an karon Sir Rick no. Salamat kayo sa tsansa, salamat kayo sa pagsunod sa ato ang programa. Sa itong mga kaigsunan diya karon timani kanunay mga igalag igsuon nga ani-ani kaning atong mga produkto nga makatabang sa atong lawas, ang ato ang said Panyawan Plus, said Panyawan Garlic,
SED Cogon Herbal Capsule ug usab kini atong SED Liniment Oil. Aduna pud kitay SED Panyawan or SED Celebrity Soaps nga makatabang, no? Kini atong SED Celebrity Kojic Soap and SED Celebrity Beauty Soap, mga produktong sabon sa SED Marketing nga napamatud ang makatabang sa pagtangtang sa mga blemish sa ato ang mga panit, mga pa-freckles pa kana, pimples, blackheads, whiteheads ug uban pa, matabangan ka sa ato ang mga SED Celebrity Soap. Bueno, Sir John, salamat kayo sa kagayunan, and of course ato mga kaigsunan karon, daghang salamat sa inyo karon nga pagpaminaw sa ato ang hugyawan sa SED Panyawan. Hinautong tangan na pud kay nakatunan karon sa ato ang knowledge power dinhi lang hatod kanato sa SED Marketing. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigkama ug tigapunapod sa SED Marketing products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini katulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.